Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Ang ngalan nga Jerusalem, nagikan sa Hebreo nga pulong nga ang bot ipasabot, City of Peace, lungsod sa kalinaw. Apan kung atong tanawon ang kasaysayan, daghang gubat o kagubot ang nahitabo niini nga lugar. Mao kini ang dakbayan nga gitukod ni Haring David. Diin gitukod usab ang templo ni Solomon. Ug didto nahitabo ang daghang panghitabo nga nakapahimo niini nga pinasahi sa kasaysayan sa kaluwasan. Para sa mga Kristiyano, ang Jerusalem dili lang usa ka lugar, kundi usa ka timaan sa plano sa Dios sa kaluwasan. Dinhi gilansang si Kristo ug dinhi usab siya nabanhaw. Sa ebanghelyo makita nato nga si Jesus nagpadayon sa iyang misyon bisan pa sa hulga sa kamatayon. Gingnan siya nga si Herodes nagtinguha sa pagpatay kaniya apan mitubag si Jesus nga kinahanglan pa siyang magpadayon sa iyang buluhaton hangtod makumpleto kini diha sa Jerusalem. Unsa may makutlo nato karon aron mabalo nato sa atong mga buluhaton sa tibuok adlaw. Unang punto, si Jesus wala mihunong bisan pa sa hulga sa kamatayon. Ang unang punto mao ang iyang determinasyon sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan bisan pa sa mga peligro. Sa ebanghelyo si Jesus nahibalo nga gipangita siya aron patyon. Apan wala siya miikyas. Nagpadayon siya sa pagpanudlo, nagpadayon siya sa pagpanambal, o nagpadayon siya sa pag-awhag sa mga tao sa paghinulsol. Kini nagpasabot nga ang Ginoo walay makapugong sa iyang gugma og misyon alang sa kaluwasan sa tanan. Ang iyang determinasyon nagpakita nga ang pagtuo dili angay nga mapugngan sa kahadlok. Sigon pa, perfect love casts out fear. 1 John 4:18. Ang higpit nga gugma nagapapahawa sa kahadlok. Ang gugma sa Ginoo mao ang nagapalihok kaniya. Kini nga gugma naghatag kaniya og kusog aron magpadayon bisan pa sa kasakit o kahintang nga mga lisod. Kung i-aplika rin nato sa atong kinabuhi, makita nato nga daghan usab taog mga Herodes nga naghulga sa atong espiritual nga kinabuhi. Ang sala, ang kalibog, ang kawadon, ang kasuko, ang mga kalibutanon nga mga pagsulay. Apan ang tinuod nga pagtuo sama ni Kristo, dili mohunong. Bisan pa og lisod, magpadayon kita sa pag-alagad ug pag-ampo tungod kay ang atong gugma sa Dios mas dakong gahom kaysa kahadlok. Si Jesus wala mihunong bisan pa sa hulga sa kamatayon. Ikaduhang punto, si Jesus wala manimalos sa mga naghulga kaniya sa kamatayon. Ang ikaduhang punto, makita sa iyang paghilak alang sa Jerusalem. Si Jesus wala ni balos ug bahad sa kamatayon ngadto sa mga gustong mopatay niya apan iyang gipakita ang iyang dakong kaluoy. Kini nga hulagway sa inahan nga manok nga magtigom sa iyang mga anak diha sa iyang pako, nagpadayag sa gugma o pagmahal sa Dios bisan pa sa mga makasasala. Ang problema mao nga daghan sa katawhan ang dili muuyon nga magpailalom sa iyang pag-atiman. Mao kini ang dakong kasakit sa Ginoo. Dili tungod kay wala siya'y gahom, apan tungod kay daghang mga tawo ang dili motugot nga luwason sila. Kung i-aplikar nato kini sa ato karon, makita nato nga daghan gihapon ang sama sa Jerusalem. Daghan ang dili magpasaylo, daghan ang dili magampo, daghan ang maglikay sa Ginoo bisan klaro na nga siya mao ang tuburan sa kalinaw ug kaluwasan. Ang atong panahon karon puno sa mga kalisang ug mga kasamok. Apan sama sa Jerusalem, kita gihapon usahay
magpabilin sa atong pagdumili sa pagduol sa Dios. Busa ang atong pagtubag unta mao ang pag-abli sa atong kasing-kasing sa iyang pag-ayo o gugma. Kay bisan pa sa atong pagkamakasasala, ang Dios naghulat gihapon kanato uban sa dakong kaluoy. Si Jesus wala nanimalos sa mga naghulga kaniya sa kamatayon. Story time. Diya sa Hebrews, makita nato ang pulong heavenly Jerusalem. But you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem. Apan kamo, nuabot sa bukid sa Sion, sa lungsod sa buhi nga Dios, ang langit nung Jerusalem. Ang heavenly Jerusalem, langit nung Jerusalem, nagpasabot sa langit nung kahintang sa mga luwas. Usa ka simbolo sa katawan sa Dios nga naghiusa diya ni Kristo para sa mga binunyagan. Kini mao ang tumong sa atong paglakaw sa pagtuo. Dili lang ni usa ka lugar, apan usa ka kahintang sa pagkahiusa sa Dios. Heavenly Jerusalem. Ang simbahan karon mao ang paingon sa heavenly Jerusalem. Ug kada misa nga atong ginasalmutan usa ka pagtilaw sa kalipay ug kalinaw nga atong masinati puhon sa langit. Busa matag higayon nga magampo kita og magpakita og gugma sa isig katawo, naglakaw kita padung sa heavenly Jerusalem. Ang dakbayan sa kalinaw ug kalipay sa Dios. Heavenly Jerusalem. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang panaw ni Jesus paingon sa Jerusalem, mausab ang atong panaw padung sa kaluwasan. Apan kini nga dalan dili sayon. Kini usa ka dalan sa pag-antos, pagsakripisyo og pagkamatinud-anon. Busa kung gusto nato nga makig-uban kaniya, kinahanglan nga magpadayon kita bisan pa sa kalisdanan ug mga kasakit. Ang Ginoo nag-awhag kanato karon nga dili magpabilin sa pagkabato sa kasing-kasing. Ablihi ang imong kinabuhi sa grasya sa Dios. Sama sa Jerusalem nga gitawag ni Jesus. Unta dili ta mahimong lungsod nga sa lawayon, apan lungsod nga nagdawat sa Ginoo nga naghatag og kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.